back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Siya gud si Mary, dili ba? Nay, Ang kagaan sa akong buot niya si Sarwa gi kalainan sa akong gibati kaniadto kang Mary. Ang Josefa. kamatinahuron, ang kabuutan ug kakugihan, wa gyud kalainan. Musa ako lang ba? Ang nagduda? Kung ba nagduda ka sa niya? Dugay na, Nay. Pero kotubras pagduda tungod kay wa pa ko'y igong ebidensya nga siya gid si Mary. Tungod usab sa daghan usab nila nga kalahian. Anak, kung may tao man nga mas makaila niya, ikaw na. Tungod kay gikauban mo siya. Wa man magdugay apan sinati mo tibuok niyang lawas, dili ba? Nay, Apan kung buot niyang taguon ang tinuod niya pakasiya. Pasagdi nga iyan ang buhaton, anak. Nay, Apan andamang daan ang imong kaugalingon sa posibleng mahitabo. unsay buot mo ipasabot, Nay? Ngano? Dili ko gusto maghunahuna og daotan. Ug bas isipon na lang nga mibalik siya tungod siyang gugma nimo. Apan na. Apan unsa, Nay? subscriber you are calling is busy at the moment. Please try your Shit! Makapila na ko manawag niya. Pero wag yun gihapon siya matubag. Shit! Don't tell me. Nga nasuko pagyapon siya na ako. Tawagan ko pagbalik. Gusto ko masayod sa ilang kahimtang karon. subscriber you are calling Litsit! Ay, nagilabay mo cellphone ko ya. Ako na lang na kung di ka ganahanan na, ha? Ay! Let me guess. Gisapot ka kay dili mo makontak si Jane. Unsa no? Biyay ko, Elena. Wa ko samod nga makigsultero ni Bisan Kinsa. Nanawagan ni mo sekretarya sa akong number. Di ka sad ko na makontak. O pila ka adlaw ka na wa mo tungas mong clinic. I'm busy. Sa? Mahimo ba, Elena? Di na kinanglang masayod ka sa tanan akong transaksyon. Nga nang may pahiyom ka? Walang. Sakto rin gini ay nga waon ako maguya-buya. Kay makalabad day na so. Unya, makasapot. Ang pangutana, uya ba day mo ni Jane nga gisapot ka mangwa makakontak niya? Ano ko na? Sa kagwapa ni Jane, labing siguro daghang laki ang maningguha giniya. Not to mention nga nindot pagi kay sa lawas nga hamis pagi kaayo. Ang naong di na kinalang make-upan kay natural nga po ang habil o rosy cheeks kaayo kung mabuhat sa andaw. Ay, kung laki pa lang ko ron, yun na ko palabyo ng higayon. Mahimog gidayon kung teritoryo niya aron dili na duulon pa sa uban. Dili ko na kinahanglang buhaton. Kay ako na siya. Sa, kuya, dilibutan si Jane, mahimo nung ang kunong. I don't care, Elena. Basta kay ako na siya. Ug dili siya mahimong mahigugma sa uban. Kay gipanag-iya ko na siya. Tungod ba kay gitabangan mo siya? Yes and no. Hmm? Yes. Tungod kay dako siya utang kabubuton ko. Patay na unta siya karon kung dili patungod sa kong tabang. Ug dili siya maingon ni anak kaanyag karon kung dili pa usab tungod gihapon ako. And no, because... Because... Shit! Wa ko magdahom nga mahug nga akong pagbati ngadto niya, Elena. What? O di wow! Mas kinahin pa na agarason kuya. Tungod kay angay lang nga si Jane ang imong kainlaban o dili itong maldita nga imong nabuangan sa una.
Sa ganito nga na to? Aya, Madeline. Let's go. Oh, nga nung wa ka pa magkailis. Dili ba gingnan taman kang daan? Kagahapon nga, sayo tang magpa-check up karon sa ubigay ni. I'm not in the mood, Daddy. But iha, dili mahimong dili ka pa magpa-check up. Kinahanglan kang resitahan ka na sa doktor og mga vitamins. O kung unsay angayan ay mong buhaton o ingon man kanon. Dili ko. Madeline. Oh. Migda ka naman kung hinuon. Madeline, get up. Pagilis na. Nagapa-appointment ako kagabi pa lang yun sa imong doktor. Busa lihok na I diha. said no. Dili ko, Dad. Kapoy ka ibangon. Pasukaon ko. Dili gyud ka? Then, I will have to call to set for another appointment. Dili ko. Yan ako magpa-check up ko niya na si Cesar, Daddy. Siya ang gusto niya ko makauban kung magpa-check up ko. Gusto ko na siya by my side. I miss him so much, Daddy. Madeline, iha. Siya gitingaling akong gipangaan ay. Kay gusto ko makakita niya kanunay. Gusto ko makasimot sa iyang baho permi. Nya mulukluk ko sa iyang may ilukan. Nya magduwa-duwa dahil ko sa balibo siyang dugan samtang mangigda mi. Nan! Makuhaan jud ko kung dili na ko makita sa Cesar. So bring him back, Dad. Madeline. Fine. Kung dili ka ganahan ng mulakaw, kung tapulan ka, huwag ka na problema. Ang doktor na mismo ang akong panhiyon din to check on you. Naluto na ning saging nga imong gitanom desto yung bahin ning bay. Lami kay ni saging nga kay mundo man. Buso kayo bisag gamay. Nay, wa pa magyapon sa mauli. Ingon nimo nga diha ra siya sa lungsod. Ug may pamaliton ra siya. Pero nganong hapon naman kaayo. Wa pa man mabalik si Jane. Anak, tingalig may nalanganan lang. What if nausap ang iyang nawana, nay? Ug dili ni siya mobalik pa din Unsaon naman lang. Basig nakahinorklog siya nga dili kini ang kinabuhi nga iyang gusto. Unsaon naman lang kung Anak, mahimo ba di ka lang una maghunahuna og dautan? Mahal ka ni Jean. Di siya makahimos pagbiya nimo. dili na ko gusto mawa pa siya nako, nay. Nasayod ko. Tigi ko mahilo na. Mintras di pa siya mabalik, nay. Tigalaw niya kung wa man siya mobiya nako. Tingalig, nakitaan siya sa mga sakop ni Don Fausto. Ha? Mamiligro si Jane kung may tabo ka na, nay. Simba ko, oy. Pero di ba nga sa'yo pa bang kaayo or matutulan nila nga ito na himutangan ron? Nakaila ka ni Don Fausto, nay. Gamahanan siya. Ug buhaton niya ang tanan alang kang Madeline. Nga angay unta nimo. Ha? Ha, ako Unsa anang ni? buot kong ipasabot nga unta, angay untang buhaton usab niya ang tanan nga dili ka na makitaan pa ni Madeline. Tungod kay wa siya gusto nimo para sa anak, sili ba? Kung may tabo ka na, nay. Ikalipay ko gina. Ah, sige na. Kauna ining saging nga linungag samtang init pa. Unya na lang, nay, kung maabot si Jane. 10 minutes. O kung di man gani siya mabalik, ako na siyang apason. Unsa? Ug asa man nimo siya apasa? Gamay ra ang lungsod, nay. May pila lang ka dako-dako nga tindahan dito. Dali ko na siya makita, nay. Kung ako gipangitaon. Ay ayaw na lang. Kay tingaling magbahiwas taon niya hinoon mo. Lisod na ba kay signal ining dapita?
Di ba mato nimo nga imo mag-off ang imong cellphone aron sa ingon dili ka na makontak pa ni Madeline? Ay, husto. May rason ako karon nga moadto sa lungsod nay. Magpalit kog bagong SIM nay. Nakay na lang paglakaw. Maglisod lagi kag pangita niya kay wa kay sakyanan. Magkakita pa kog kasakyan nay nga habal-habal. Alas gawas. Dili mahimo nga dili nako pangitaon si Jane ay. Napalaka na kay ko. Ganong hangtod karon. Wa pa man siya babalik. Mungit-ngit na. Lain na gibati na akong kakulba nay. Tingalig may daotang nahitabo ni Jane. Di ko gid mapasaylo nga akong kaugalingon nay kung may daotang mahitabo niya. Andam ko sudlan ang presyuhan tungod kaalang niya nay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!